kasalugan karon, angay nato daygon ug pasalamatan ang Dios tungod sa gasa sa atong pagkausa diha sa usa ka parokya. Ang atong kasalugan karon tuiga, dunay tema nga nagkanayon, parokya sa Santo Rosario, ikaw dugang palambuon, inubanan sa mong pagtuo, buhat, gugma ug paglaom. Kining maong tema nato karon, nindot paminawon nga atong gilantaw ang atong parokya, unya kita nga mga parokyanon, dako natong hagit nga ato kining palambuon, atong paasensuhon, atong ipaluganap, atong padak-an, atong kining maong vision nato ug atong mga paglantaw sa kinabuhi, atong bawno nato ang pagtuo, buhat ug paglaom. So kining tanan makaigsunan, ako dinhi kami ni Brother Joseph, mga 14 na lang may kabuan dinhi sa atong parokya. Na ako personally, ma-witness nako ug makita nako ug mabati nga ang atong katawhan dinhi anaa kanunay ang pagtinabangay. Na aside from pagtinabangay, makita man nato na diha sa atong mga buhat, sa atong simbahan ug sa atong gobyerno mismo. Nakasuway ta sa panahon sa linog sa una, nakasuway ta sa panahon sa bagyo. Apan kanang tanan, mipatigbabaw nato ang atong pagtinabangay. Tungod kay daghan nato dinhi nga naa dinhi ug tuwa sa gawas, mipadala sa ilang mga tabang alang kanato. Ako, witness kay ko ng mga butanga. Labaw sa tanan dili kay pagtinabangay, apan naa kanato, dili kay pagtabang tag mga butang nga to ihatag ngadto sa uban. Apan magtinabangay punta sa hunahuna. Ako makawitness ko sa among mga regular namong meeting sa atong Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, nga naagyod ang pagbinayluay og mga hunahuna alang sa kalambuan mismo sa atong parokya. So kining tanan makaigsunan ato ni makita na, apan labaw sa tanan ato gyapong ihaw-awhagon tong kagalingon nga atong palambuon, inubanan sa atong pagtuo. Kining atong pagtuo nakawitness pug ko niini nga sa atong parokya daghan kayong mga tawo nga lawom ug halapad ug dako kay pagtuo. Ato man na makita matag Domingo nato daghan ta manimba sa mga number of churchgoers kada buntag. Mao na kining tanan ato makita nga dura tay lawom nga pagtuo nga giugmad pa sukad pa kaniadto. Ug labaw sa tanan kining atong buhat. Kining atong buhat nakita naman na sa akong gikaingon na sa atong pagtinabangay. Makita nato ang paghatag nato og kusog para ngadto sa uban. Gani nakahimo tag duha ka bukbalay sa kabos pinagi sa pagtinabangay sa matag usa alang kanato sa nagkadaiyang mga kapilya. Labaw sa tanan kining gugma anaa nato kanunay gipadayag sa matag usa og usab kining maong paglaom. So kining tanan makaigsunan ato ning bawnon sa atong kagalingon aron makap-ot nato ang atong pagpalambo mismo sa atong parokya. Apan sa dipat na magiskot may tungod sa pagpalambo, angay po nato pasalamatan una ang mga tao o grupo sa mga tao sa una pang panahon nga nagtukod o naningkamot nga matukod kining atong parokya. Mao na nga atong pasalamatan ang Dios o pasalamat usab tangadto kanila ug labaw sa tanan ato iapil sa mga pag-ampo katong mga tao nga nanimbasog usab nga mihatag silang kusog, silang panahon ug kaisog aron mamugna kining atong simbahan. Dili simbahan nga physical, apan simbahan nga panaghugpong sa mga magtutuo kanatong katawhan. Mao na nga angay nato pasalamatan katong mga tao sa unang panahon sa ilang pagpaningkamot ug atong iampo sila nga ilang makalag ug ang Dios mahatag og kaluoy sa ilang pagpaningkamot, bawsan sila dito sa ginarian sa langit. Labaw sa tanan, karong panahon na dako kining hagit nato pod nga ang gisugdan sa una ato pa mapadayon. Ilabi na mismo kining atong mga gagmayng simbahanong katilingban. Nga mao po'y atong programa sa atong diocese, diin palambuon mismo ang atong mga BEC. Nindot paminawon, kining atong BEC, dugay ra man ni gisugdan dinis Bohol. Gani dugay pa dyan nagisugdan dito sa Mindanao. Dito mo ni gasugod sa Mindanao. Unya gipaluganam sa tibuok na sa Pilipinas. Apan karon sa akong nahibaw-an, gani sa ubang mga countries dito sa mga first world countries, gahinay-hinay pa sila, hulma silang cluster. No? Pasabot og cluster ka na panaghugpong sa matag silingan. Diyan ipakita natong suporta, ipakita nato ang gugma, ipakita nato
ang atong panagiusa diha mismo sa pag-ampo. Ilabi na sa pagpakli sa mga pulong sa Dios ganimpatik diha sa Biblia. So kining tanan makaigsunan, angay gyapon nato ni palambuon sa atong kagalingon. Kitang makatawhan dinhi, kitang mga magtutuo atong ipadangat ang atong sakripisyo magpaningkamot alang sa pagpalambo sa atong simbahan ug ingon usab sa pagpalambo sa gagmayng simbahanong katilingban ang atong mga clusters. Mao na dako kining hagit natong tanan nga sa matag karon ug unya labing maadyo atong ibalik na ang atong sinimana nga cluster kaysa akong naibaw-an na pay uban nga di pa mag-cluster, no? Daghan na pay uban nga daghan murason nga nang laba pa man ko, no? Gabantay man kog bata, no? Na pa man ko'y lakwon sa merkado, madto pa man kog ICM, no? Magpagunting pa man ko, magpamanicure, no? So kining mga butanga angay ra nato ni awhagon tong kagalingon nga sa matag karon unya muhatag og panahon alang sa pagpalambo mismo sa atong cluster, sa atong mismong matag silingan. Kining tanan makaigsunan ato ning awhagon tong kagalingon nga sa matag karon ug unya maningkamot ta. Kami po ni Padre Joseph kuyog sa atong mga parish members, parish atong formators, atong ipadayag atong suporta alang sa pagpalambo mismo sa atong mga clusters. So kining tanan makaigsunan ang atong kasalugan karon magpasalamat ta ug maglipay ta apan dako kining hagit pod sa atong kaugalingon nga ato pang dasunan sa pagpalambo niini kuyog sa atong pagtuo, paglaom, gugma ug buhat nga atong bawnon sa matag karon ug unya aron sa gihapon anaa pag nato ang kaasinso pagpalambo pa mismo sa atong parokya ingon usab sa atong cluster. Mao na nga angay nato daygon ang pasalamatan ng Dios ug labaw sanan angay pud nato awhagon atong kagalingon nga musangpit ang kanunay ngadto sa Dios. Ilabi na sa atong mahal nga patrona ang atong Birhen sa Rosario nga siya sa inahanon nga pamaagi nagpadayag sa iyang suporta ug grasya alang kanato aron kitang tanan ato pagmapalambo ang atong gisugdan nga pagtukod sa atong simbahan ug ato paning ipalambo paasinso sa atong kagalingon aron sa gihapon ato pong kamaangko ng kalipay ingon usab ang Dios malipay kanato nga nagbuwat kita sa ingon. Hinaot ponta.